Sikop sa mga otoridad ang usa ka Motorela driver sa Barangay Sentral Poblasyon, Kalilangan, Bukidnon human Nasignitan og Gituohang Shabu ato sa gilusad nga bypass operasyon pasado alas 12 Biyernes sa kaadlawon Enero 23 ning tuiga. Valor 81,600 pesos nga kantidad sa shabu ang nakuha gikan kang alias Landy, 45 anyos, nga residente ra sab sa nasgutang lugar. Gawas illegal nga droga, nakuha sab sa posisyon sa suspect ang 500 pesos nga bypass money, 2 ka 200 pesos nga kwarta, usa ka sling bag, mga pitaka, lighter, gunting ug pocket notebook. Sumala sa kapulisan, maabot sa 12 gramos ang shabu nga nakumpiska gikan sa suspect. Sa Valencia City, Bukidnon, valor 70,000 pesos nga kantidad sa Gituohang Shabu ang nasignit sa mga otoridad gikan kang alias John Ray, 34 anyos, usa ka liburer. Sa Lantapan, Bukidnon, tulo ka tigpayuhot og legal nga droga ang nadakpan sa mga otoridad sa Barangay Bantuanon niadtong Miyerkules sa hapon Enero 21. Gila ang mga suspect nga si alias John, 23 anyos, usa ka barangay Tanod, alias James, 21 anyos ug alias June. Residente ra sab sila sa nasgutang barangay. Nakuha gikan sa ilang posisyon ang usa ka sachet sa Gituohang Shabu nga dunay gibug-aton nga 0.23 gramos, isip bypass item ug laing 19 pa ka sachet sa shabu nga gibanabana ang 46.6 gramos, usa ka sachet sa marijuana nga 0.5 gramos ang timbangan sa phone ug usa ka itom nga sling bag. Ug sa Cagayan de Oro City, nasignitan sab og 680,000 pesos sa Gituohang Shabu ang usa ka alias Luloy, 23 anyos, nga residente sa MB Ramonal, Barangay Nazaret niadtong Miyerkules sa gabi ato sa bypass operation sa lugar. Sa report sa kapulisan, mitimbang og 100 gramos ang nakuha nga illegal drugs. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.